Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro gyud ka! Alam, 36 na pa mga amiga. Kisa ito nakarelate diya, tawag na. Istoryahan na to ni kay Murag. Hindi ko istorya na ni. Yapon ko naka-try oging ana. Wala ko experience ana. Kabulo naman tanga sayop na. Pero katong naka-experience yun ang ato ipatawag karon. Kung nakatry na ka, binuangan ka, kunya wala kay choice kundili magpaka-martyr. Ha? Ang mga martyr ang manawag karon, okay? Okay? Ang mga martyr ang mga manawag karon dapat. Let us try to understand nganong magpaka-martyr ang usa ka tawo. Tungot ko ani. Oh no! Hello, may gabi. May gabi kinsa ni? Si MJ ni Master ko Si sa M- Lanisik Laboria. Si MJ nga nagpaka-martyr ni. Ano lahi. Unsay lahi? Wala nagpagamarter Master ko. Ikaw ang Ako ang nagpabuhat og martir. So ikaw tong si Ramon. Adili Master ko kay. Layo ra gyud saya. Sa style nimo, ayo hag explain, MJ. Nagarelate lang og gamay sa kang Ramon. Gamay, nganong gamay man na istoryahi, pa-explain palihog. Kay kuan Master ko kanang di itaw siya di makauna-una og kanang tarong Master ko subagay. Yan pa, wait lang. Unsay imong gibuhat mo na akong pangutana, dili kay siya atong istoryahan. Imong gibuhat nganong nakarelate ka? Nantik siya po Master ko. Nan chicks lang. Nantik pero dili gid para kang Ramon nga lala kayo. Lagi kabalo ko, ay nag-istoryahin siya. Ikaw akong istoryahan ron. Ay nakog char-chari diya. Ngano man yun ng gabuhaton man na? Kuan siguro Master Pop. Siguro, ay kung siguro ka nang sigurado. Sige, sigurado gira. Anong sigurado? Ay na, siguro da. Sige. Juan, Explain. Mr. Bob. Mabuhat mo guna sa isa ka lalaki mag-hit sa iyang asawa Master Pop kung nagapay pagkulang asawa gyapon. Oh. Nakay Oh. point pero ay pagkuan, ay pag-expect nga giuyon ko nimo ha. Wala. So naa lugar ni sa katong imong asawa unsa day pagkukulang be? Istorya sa media unsay kog pagkukulang niya. Kuan mo gud Master Pop. Ano mo gud na itabo. Maayo ha. Busa naka-hit ko sa akong asawa sa una. Wait lang. Explanation nga taro nga dili justification ha. Explanation nga taro. Lagi Master Pop. Kuan. Go. Na kuan lang ko Master Pop bagay. Nakuan Sa pag-ipon mo guna mo sa 1 year mo sulod sa isa ka tuig hapit. Wala mo gud ka anak. Wala siya naburot. Wala naburos. Unya. So nabot ang punto nga mangitag lain di basin dayo makaburos kog lain niya. Kasado ba mo? Live-in partner pa. Mauna. Nganong imo man siyang gipasakitan nga live-in partner man. Actually, di mo ingon pasakit Mr. Pop. So, unsa lugar to imong gibuhat? Dili to pasakit. Unsa lugar to? Nasakitan siya Master Pop. Kaya ako ang gignan Mr. Pop kung mag-abot ang isa ka tuig na di ko may kaanak. So, useless sa akong pagningamot para So, wala nimo siya pasakiti. wala Master Pops pero siya nagaduda siya nga kuan pero nanti siya Master Pops so wala kay ingon nga naghilabot og bae ibali sabay-sabay lang ito Master Pops Sabay-sabay lagi. So wala nimo siya pasakiti kanang ingana imong sabay-sabay dili na pasakit sa iya.
Pasakit na gyapon Mr. Pops. Oh, nawa gyapon ra gyapon nimo. Pero dili lala Mr. Pops ba nga pareha kang Ramon ba nga. Maora Gigamit gyapon na siya nga cheating. Cheating gani, bisag unsa nga level, bisag gamay ra na siya. Cheating pa rin. Sakit na mo siya. Unsa man di ay? Lugar pag adto nimo sa langit, maka-explain pa lugar ka? Dili na. Oh. Mag-abot Pero- mo ni Ramon dito, maura mo ipaingnan. Oh, ta kabalo, wala di lang sad ta magkuan kay wala man sa ko nakatug langit pud no. Mo gani pero Oo. nagbago na mo Mr. Pops. Hinoon kana noon murag ako Oo. muuyo na gyud ko sa imo na dapat magbag-o na gyud. Nagbago na ko Mr. Pops kay na itabo mo yung Mr. Pops nga ang akong gipangayo iyon ging natag. Unsa man na? Anak ni kuan plastic. Mm. Then nag-promise ako ko siya nga kanang dapat nga dili na may tabo ang nangahitabo nga nangagi bitaw nga masakitan na ko siya. Mm. Pero gidawat ya mo nang Mr. Pops. Antod nga naduaan na ni puro laki na samot na karon Mr. Pops kay do ka buklaki na ako nga bata. Mm. Madlog ko ginawa Mr. Pops kay basig kulataw mo tong anak ko pagdok. Da. Samot pag kag madlok babae na. Bugani Mr. Pops nga Mm. ug maabot ang panahon na babae akong anak na samot na bantay sarado na. Pero bisag unsa og bali-bali wala gyud na dili gyud lala. Oh dili gidla. Dili gyud Okay. pero sala ra gyud gyapon na tanan bisag unsay buhaton sala gyud na. Magamay. Bugani Mr. Pops. Umuda ko, dili pasabot nga example. Kung dako imong kuan, mas dako day imong silot. Maura man ang impierno ha. Bugani Mr. Pops. Murag kalayuha Mr. Pops. Alang may lugar nga. Danhira ka sa kaning ibabaw gamay kanang dili kayo init kay imong sala ingani ra man sad. Lain no kay sa ibabaw Mr. Pops. Di ba kay kanang ibabaw gapit ba kanang dili kay dito sa lava. Bugani lain no kay tanawon kung di sa ibabaw kay manuos man. So asuhan lang ka. Ha? Paaso-asuhan lang ka ba? Bugani na makahilak kita nang aso Mr. Pops. Di ba pero binuang niya to pero naabian na kuan tinudan na biya gid ng kuan nga na no ka dili na Bugani siya Mr. Pops. dili na siya lugar i-justify na to nga may na lang ni kaysa mag-drugs kanang nga na bitaw. Bugani. May na lang ni kay kuan lalaki man akong gipatulan di man pud babae nga para niya. Ano Ano di ay? na lugar? Maura mo gyapon na istoryahan na tanan. Moro gid. Mikuot ka sa iya. Bitaw mi nagkuan, nagtilaw-tilaw, igura ko ni kuot. Ano lugar? Pero wala mo gid sa tabo Mr. Pops nga. Ibali sa face biya kuan lang Mr. Pops nga. Facebook nang chat-chat bitaw na na. So way nahitabo nga mga kuot-kuot. Wala. Way. Wala na Mr. Pops. Nay plano kay walang kaniadto. Wala ay grabe. Style ni mo. Sige ani na lang. What is namina imong asawa sige unsa may imong gusto may maminaw sa imong pagsisisi or mensahe nimo nga pon. Kuan. Ang China ko siya nga. Promise ako siya Mr. Pops nga. Unta makita niya ang pagbago nga para sa ila ba. Nga makita bitaw niya nga wala na gid ko nang fix. Then promise ko na ako siya nga kanang di na gid ang naitabo sa una dili na nga may tabo ko to. Message nimo sa mga tao nga para kang Ramon. Ang advice sa kang pareha kang Ramon. Padayon lang sila Mr. Pops kay magabaan tam gamit sa kadugay. Message nimo sa mga babae nga pareha nga giapi kang pareha kang Leila pero di ka buhi. Kanang kung unsa tinuman ni Leila Mr. Pops second year college. Second year lang college. Dagan naman sugdan na tapos isa pa sad. Mabuhi man na yung anak nga sira siguro kung wala si Ramon. Pwede ra gyud nga si Ramon ang magbuhi sa iyang anak. Mugani niya. Kay conjugal property man na. I mean, property ni noon. Kaning sustinto man na dapat kay kasuhan man na nimo sa Ramon kung dili lugar siya mo. Mugani. Pabutom lang na nga maburos ang atong kabit ni Ramon para naman sa rest nga makasuhan. Kay kasal man sila.
noon hinuon Oo. no na kay point Oo, ana. lang. Pero kuan pod lagi no naglisod pod gina siya. Kay feeling nako no, feeling lang gyud nako. Ang iyag yung kuan kay iyang pride kay nastorya na siya sa iyang mga amiga. Aw mo po na, Master Di ba? Pops. Kay big Yan, time na Master ba Pops. siya? Tanaw sa mga tao sa iya. Big time niya. Mga lugmok lang galit. Mayon din sila agabaan. Kay kuan man. Sa mga mata pobre man. Ang ugali, Master Pops. Na Sakto po iyang dyan nga. kuan. Feeling na ko na. Mabalik siya ba? Sige, sige. I-greet na lang na yung mga friends go. Aw, isa ra man ang i-greet, Master Pops. Sa akong asawa o kang kuhan. Kabalo ko nga. Kuhan na sila ron. Tulog na. Kana. Oh. Oo. Tapos. Pero, i-greet na sila. Magamping sila kanon na. Kaya wala ko nga nag-ubang karong good. Ayan, yan, yan, yan. Ano, yun ha? Oo. Loyal na ta dapat ha? Then, request lang nang go, Mr. Pops. Unsa man? Hapit na 10 minutes. Kuhan na mo, let's make a memory. Let's make A memory. Rex Smith. Oh, Rex Smith. Sige. Kana lang, Mr. Pops. Salamat. Bira. Thank you. Oh, God bless. God bless. Sige, salamat. Advance Merry Christmas sa imo. Next caller! Gusto ko katong martyr. Katong gipasakitan. Dili katong nanakit. Kay kabalo naman na sila. Hello. Hello, gipasakitan ba ni? Next. Katong gipasakitan ba? Gusto ko martyr ang mutawag karon. Hello? Yay. Hello? Hello, Mr. Popi. Hello, gipasakitan ni siya, gipasakitan. Hello, Master Pops. Hello, gipasakitan ni. Oo, Master Pops. Go! Kasi pangalan, kasi pangalan. Si G-Boy na Master Pops. Si G-Boy, ikaw may gipasakitan sa babae? Oh, burag bailo mo Master Pops. Si lahat ng babae, Master Pops. Si Layla. Iimong babae, dato? Oh, ang babae, ato. Hala. Ngano man, ang ano man pong naguyaban pod mo? Kuhan, Master Pops, kanang 6'6" ba? Then, nagkita may edad na po ng babae. Niya ikaw? Kuhan, may kanang ako, 27 ko, rin siya, 32. Gwapo ka, na. Adili, basingon nga gato, Master Pops. So, kuan lang kanang tuskig, ana. Adili po, kanang sa kuhan raman, Master Pops, sa batasan ba? Ah, okay. Abi na performance di ay. Batasan din ha? Oh, batasan. Pati na po na performance na Master Pops. So pakapin na to. Pati na na. So, nag-uyab mo o ganahan gyud ka sa iya or ang iya lang kuan, ang iya lang mga gi-provide sa imo mo murag medyo nakapa-close sa imo. Ana man siya Master Pops ang nagdabo sa mga kay pares kang kuan ba, bailo lang me. So gisustentuhan ka. Oh. Then, siyempre lalaki ta, hawak patalim sa ta kay likod kay paningaboy sa tong pamilya. So nisugot ra pug ka. Kuha na Master Pops na kuha na ko siya Master Pops nga kanang naamay sa ilaing nga Ay sa wait lang. Nisugot ra pug ka nga siya mo gasto nimo. Oh Master Pops, siyempre Ngano man? na portahan mo Master Pops. So naong kag kwarta ato. Adili po sa inyong Master Pops. Saman. Unsa may naisip nimo ato? Nagugma na po siya. Ha? Nagugma na po siya. We. Lagi, Master Pops. Tinuod jud. Sure ha? Honest ba? Honest na ba? Ay, honest siya Master Pops. Oo, dayon. Nahigugma ka and then imong gi-expect, unsa imong gi-expect di ato nga relasyon? Abi na ko kanang forever na gyud mi Master Pops ba? Forever nga una man siya mamatay. Saan pa forever na nga una mo kasi mas tigulang mo kasi nimo. Dili ba kanang kami na gyud kanang di na gyud siya magbinuang. Joke lang. Pero Dobby, unsa may hinungdan nga Wala siya Master Pops kanang nakaanak mi og isa. Babae din. Napo man sila kung kuan. Yun sa nimo pagkabalo? Kuan, nabulabog na ko siyang cellphone. Nga kamu meaning pila sila ka years na nga uyab ay pa nimo naibawan. Ako
ako kabalo pila sila kayo nga nag-uyab kay sa cellphone naman ako siya nabulabog. Gi-confront nimo siya og ni amin. Ika Master Pops? Gi-confront nimo siya, meaning imo siyang gi-istoryahan og bisik-bisik diha dahil ni amin din siya. Dili ka nang kuwan, dili pa siya moangkon. Mm. Di siya moangkon ba nga sala siya ana. Mhm. Then kadugayan, nasapon na gid ako siya kadugayan. Nya. Ayaw pa din siya ni amin. Oh, Og sa diyang, miyon din siya bulagi ko. kumarta na lang ko Master Pops kaya saan naman. Unsay unsaon ta man? Ang kwarta? Bisod po kayo nga. Nami anak unya. Burang mabutang na gapon ta nga. Kuan Master Pops ka kanang ang pride bitaw. So tinuod yun dito akong gingon, no? Kumurag ana gid Master Pops. Murag, lisod kayo niya. Feeling nako ang ginaingon ni Layla kay para siyang anak, pero feeling yun nako lakip na siya ato. Bagay, dila na gid siya. Apil lagi na siya Master Pops. Ginaprantilya lang niya or ginaingon sa mga tao para luoy siya. Ang iyang anak lang ang ginaprantilya nga dili gyud oy para gini sa akong anak kay anak. Oo. Na gid Master Pops. Istorya lang na Master Pops kay pero ang kuan na Master Pops. Ang tinuod sayangan sa iyang mga gamit, iyang karangyaan, ana. O inana Master Pops. So ingana imong na feel. Ingon ana na gid to akong napil niya. Ang akong ipukuan siya, ang bata na lang. Para di po siya magkaingon ba nga. Kwarta ra kong giapas. Pero, ang taon naman, Sa ending, nagbulag mi. unya ikaw naglain. O, naglain ko rin ang bata, yung gidalo. Gi sustentuhan ra nimo imong self, nagtrabaho ka para sa imong self. Nagtrabaho na lang ko para sa kong kaugalingon. Wala siya gihatag sa imo. Wala na po Master Pops. Wala na kayo kabalo. Kumusta na sila karon? Happy na ka nga mas okay ang future sa imong anak. Dili yapon magamupon Master Pops kay na ba ako kita siya Unsa imong wish? Wish na ko karong Pasko Master Pops unta magkita ni. Mao lang. Wala na Master Pops. Basta makita lang nimo siya. Kita lang ako siya ba dako naman siya karon. Mga pila na kay edad ato? Tara. Unsa Master Pops? Mga pila na kay edad? Mga 4 years old. Dili man kanya gitaguan. Dili man Master Pops pero layo man gud kay ila Master Pops gidala mi sila agad. Asa sila? Tuwa sa kuan Mati Davao ba? Lisod ka mag-off day. Oh, lisod kayo. Ngay mga leave dia, mga leave. Unsa Master Pops? Kanang mga leave ba sa office? Mga leave ba, leave? Leave of absence ba? Na po Master Pops pero pinilaging kulang lagi po sa kuan Master Pops. Kulang po siya ang kita nara po sa kuwang mamagpapa. Unsa day imong trabaho ron? Wilder Master Pops. Ayun na irara ang welder kay grabe matino na trabaho na siya pero dapat proud ka nga welder ganing lang kailangan ka mo angat pa gamay para more kuan mas maka kuan pagyud ka luag-luag gamay Lagi kung maka-luag-luag na gamay Master Pops. sayang manggod kay basin magsisi ka ba nga wala ka na ning kamot nga para sa imong anak nga ingana nya mingon pa lang imong anak nga si mama man tanan nagkuan kinsa man ka Para magiging Master Pops so kamahan. Unya mayon man din siya nga wala man akong amahan di man tuga panumbaling sa ako at least man lang na yung mga kuan ba sa man nagatawag ka tawagan nimo siya gatawagan Wala na ko'y contact siya Master Pops. Maka-feel man ko ng bata kay sulsulan man na dito syempre bias man ang naa dito sa ila bias ang muingon nga wala man to'y pakiimong papa sa imo ana aso di si papa wala na to'y wala mo kay papa namatay na lumos sa baw. Lagi mahinaot na ko Master Pops kaya magkita mi ba. Dapat imo nang kuanon kay gusto makakama kuan inyong relationship sa anak na lang bahala na tong ex nimo. Unsa Master Pops? Bahala na tong ex nimo, di na ka makigkuan, makigbalik Lagi yun. ba
sa bata lang, Master Pops. O makig-friend na lang yung kato para murag Kung naminaw man to siya karon, Master Pops, kita nga, magparamdam siya na ako, bisa sa Facebook lang. Baliha daw yung ngalan, inga naman ang style sa uban. Kanang mga naigipang taguan, balihon na nila ilang mga pangalan para di matuod sa Facebook. Gisulayan na ako, Master Pops, dili gabon. Master Pops, hapit ng oras, Master Pops. Sige, unsa may imong gusto? Mag-biko? Gano'n lang ko, Master Pops, mag-greet na lang ko. Okay, go. Greet na lang ako si Kokoy nga Masayon, Stantan Bugsa, Ayan Galindes, ug si Rustom Sumaon. Og sa Talarog Pamilya sa Mantika, Master Pops, mura na, Master Pops. Si Kuan, i-greet si Kati Mantikahon. Hindi daw, Master Pops. Si Kati Mantikahon, si Minchi, si Cute. Tapos Master Pops. si Briones, si Michael, si Starkis, mga Hamiro diha, og si Jackie Pwede Cobillo. ko request, Master Pops. Ah, Request ko kuan, Master Pops, usok. unsay usok? Asin ba, Master Pops? Itong asin nga banda. Ay, suka raman niya mo dere. Before na ko ni play, i-greet sa si Chona Loknagan. Greet ako si kuan. Isa to, Master Pops? Chona Loknagan. Juna Lokdagan. Greet na lang ko to siya, Master Pops, si Juna Lokdagan. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nag-inom sila ro nag-shot. Salamat kayo sa mga nakisabay sa amo karon. Jackie! Jackie Cobillo in the house. Ikaw mo din na. Wala ko na save. Ay, save na ako na yung number, Jackie. Jackie? Save na ako na yung Jackie, ha? Jackie. Mo din yung spelling sa imong Jackie. Sus. Ano, babaeng dako pero ngalan ni kuan, ngalan sa karatidor. Jackie Cobillo. Ang kuan ni siya igagaw ni siya sa akong kuan. Akong future wife. Ay. Ano, ato na lang na-claim diha. Magdilang anghel di ay, di ba? Oh, murag i-claim na nato nga ma-Miss Universe si Catriona. Di na Miss Universe gidi ay. Salamat kayo sa inyong pagbubunuman mga pamilya. Wala na tayong Egon time. It's 11:59 na po. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Just don't give up. Magpakamartir daw. Sakto ba ya po, no? Ang imong isa ka option gid ana is magpakamartir ka and you pray as hard as you can nga makaya nimo, no? Tagan ka og chance sa Ginoo. I-equip ka sa Ginoo nga mahimong stronger sa tanan mga trials nga mga selos, no? Nga makaya nimo and at the same time pray gid nimo as hard as you can nga lamdagan siya sa Ginoo. Kay muliok man gina ang Ginoo kung gatuog gyud kaniya, di ba? Dili man nimo makontrol siya pero ang Ginoo na imo control sa mga sitwasyon nga makaamgo in town siya. Nga sa mga teleserye, di ba, nga nitigulang na ang lalaki, dato siya pero nitigulang na siya, nagkalugmok ang iyang negosyo and then that's the time na dayon nga murag ariglaw na din siya sa babae. Dito na din na ma-feel nga nagiday sa akong kiliran. Ang the only person nga nagmahal sa ako dili sa akong kwarta pero tungod kay bisag gisakitan na nako siya, nagpabilin gyapon siya nga mag-alaga sa ako, di ba? Nainga na nga mga teleserye, nga na mga story sa life, nga na until such time na naig pa rin ang kabutihan. Tama? But then, back sa iyang sa iyang drama sa iyang rason nga nung nagpakasal siya. Kay tunod, kay galante, tungod kay secured na siya, kanay nga na po, intention. Another lesson learned
sa ato tanan. We should learn nga kanang mga desisyon nga mga dagko nga mga desisyon labi nagmaapektuhan gyud ang future, di ba? Kanang pakasal, kanang trabaho, pwede gyapon kanang pag-choose sa trabaho, pag-choose sa course, pag-choose sa gusto ba ka mag-abroad or ano ba? Kana kay makaapekto man na sa future. Lesson learned nga dapat ang imong intention kay pure. Walay intention nga, uy, kani siya makapadato sa ako. Kana bitay nga na evil intentions. Kay para dili nimo masisi imong kaugalingon. And I'm sure masisi ni Layla yang self nganong nipatol siya sa lalaking ingani na inakalan niya happy kay siya sa una og na iyang batasan dayon magapanapak siya kuan sales lady kay mainsultuhan siya. Insultuhan man gyud ka kay syempre gikan biya ka sa kuan nya di biya na imong inaguan kanang imong gipalit. Pero kung imo nang hinaguan, you are proud. And kung sa sales lady pa ka makigstorya ato, imo siyang i-encourage nga, day, sige lang day, kaning maningkamot lang pud ka day, kay ako naningkamot ko sa una, o karon ingani na ko karon, ako mga negosyo day, akong ginaningkamot ani. Maka-inspire pa kag sales lady. Dili katong ingato nga batasan. We should be kanibitang considerate to others o considerate sa atong mga batasan diha nga na-change na ta tungod sa kwarta. Asa rin tayo atong paminaw na dayon. Isipin, imo ba ng kwarta? Okay? Imo ba na? And kung imo man na, naaba kay karapatan nga ipagmataas ang imong self sa ubang tao? Ingon baya nga kung kinsa tong nagpataas mo ipaubos o kung kinsa tong nagpaubos mo ipataas. Di ba na nasa Bible? Isipin natin yan mabuti mga mings. Wala na akong igon time sa mga single ladies and single moms out there. Taas yung mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Ready na? Ready na? I love it. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong drama. Ang storya ni Layla sa hashtag Dear MOR Big Time. Kung ga-cheat ka sa partner nga buutan, mura ra kag naglabog og diamante ug nagpunit og bato. Sa 10 sinabi mo, isa lang